Andam na ba mong malibay? Malingaw, mga tawa o musyagit mga ka-BG. Ania na ang inyong kauban. Back-to-back KBP Golden Dove Awardee and Catholic Mass Media Awards finalist. Ang BG Matag Adlaw. Kiss nga, Pogi. Babaerong good boy. Buenas Garaon. Baby Galaw-Gaw. BG Ian Huerbana. PG Party List, Bisaya Q, Balon 108, Iswat Q, PG Party List. Tingog na to sa Kongreso, PG Party List, Bisaya Q, Balon 108, Iswat Q, PG Party List. Bisaya Q, tinghinan na, let's all vote mga Bisaya sa balota 108. Ipupog na to sa Visayas, all the project. Welcome mga ka-BG! Welcome din sa Tapadagupan, malipayong Sabado kanatungtanan sa atong Saturday edition sa BG Basic Goods. Maayong hapon sa itong mga kaigsunang nasa mga ka-BG sa Luzon, Visayas ug Mindanao, lakip kausan ang atong mga overseas Filipino workers OFW. Maayong hapon kanatungtanan. Ako gyapon ninyong ka-BG, babaero good boy. Of course, PG Ian Huerbana. O maghatod na po kaninyo sa serbisyo publiko, inspirasyon, good vibes, o daghan paguban. Dili lang sa BG Bibo Good, Basic Goods, o live sa kita mapaminawan karon sa mga RMN stations nationwide. DZXL 558 RMN Manila, DYHP 612 RMN Cebu, DXCC 828 RMN Cagayan de Oro, DXBC 693 RMN Butuan, DXRS 918 RMN Surigao, o DXMB 648 RMN Malaybalay. Nakita ko sa kita sa RMN social media platforms, Bisaya Good Facebook page, o Bisaya Good Surigao del Norte Facebook page, and BG Basic Goods. Sa mga gusto mo lang bigit niya sa atong programa, like, share, o comment at ang mga ka-BG. Text na yun, pwede mo text sa inyong mga pangalan sa or mga inyong pangalan o address no sa atong hotline 0908 8501364 sa Smart 0917-848-6469 para sa Globe. Mga ka-BG, ana-ana usad sa ana-ana ta sa taliwala sa tuig 2022 pertig yung paspasa o ana-ana po kita sa taliwala sa transisyon kung diin busy na ang mga kawani sa gobyerno sa pagpangandam sa pagnaog ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte atong idolo si Tatay Digong sa iyang termino o sa pag-welcome na usad sa atong bagong umaabot nga administrasyon, ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Katong niagin lamang na Sabado mga ka-BG no atong gibalikan ang unong katuig nga publiko programa, proyekto o gihatod nga kabaguhan sa atong Duterte administrasyon. O karon nga Sabado padayon nga puntahan atong dumdumon ang mga kahibilin o sa atong pinangga nga presidente ang Duterte Legacy, pamana ng pagbabago. Pero una sa tanan, mga ka-BG, sugdan na naton ni sa atong mga mainit ka balita. Take it away, BGJ! Sa tumong nining hatagan og gahom, ang mga mamumuo sa pagpalawig sa agrikultura nga dunay mga oportunidad alang sa career development ug aron mapalambo ang sa kahugpong sa mga profesional sa pagdumala sa komunidad o mga espesyalista sa hilisgutan. Ang Agricultural Training Institute karon nagtanyag sa mga masters ug doctorate degrees sa agriculture or fishery pinaagi sa Educational Grants for Extension kun EDGE Workers Scholarship. Ang EDGE mao ang pinakabagong tanyag sa institute, abling ngadto sa takos ug hanas nga AEWs gikan sa Department of Agriculture, state universities and colleges ug local government units. Diin na mga full-time ug part-time nga mga estudyante mamahimong ma-accommodate. Adunay kinitibukang 85 ka mga slots alang sa master's degree ug 51 ka mga slots alang sa doctorate degree sa tibok nasod, lakip ang National Capital Region. Bisaya Good! Bisaya Good! Bisaya Good! Gibayaw sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo, inubanan ni Governor Gwendolyn Garcia, gibayaw ang mandatory nga pagsulub og face mask sa open ug outdoor spaces. Ubos sa Executive Order No. 16, gi-issue ni Governor Gwendolyn Garcia niadtong Miyerkules, nagpangatarungan sa pagsulub og face mask sa probinsya aron makabot ang new normal. Apan ang mga masakiton ug adunay mga sintomas sa COVID-19 sama sa ubo, runny nose ug hilanat, kinahanglang magsulub og face mask kung mogawas sa ilang mga kabalayan. Gikutlo usab sa gobernador ang Section 16 sa Local Government Code nga naghatag og gahom sa mga lokal nga kagamanan sa pagpasiyugda sa kinitibukang kayuhan sa mga constituente niini. Nagpabiling ubos sa COVID-19 Alert Level 2 ang lalawigan sa Sugbo hangtod Hunyo 15. Bisaya Good! Bisaya Good! Bisaya Good!
Ang Malaybalay City Council mipasaog ordinansa nga naghatag og 50,000 pesos nga reward sa mga magtiayon nga nakabot sa ilang 50th wedding anniversary. Ang ordinansa nga gipost ni City Councilor Nico Aldeguer sa iyang Facebook account nagkinanglag balido og rehistrado ang kaminyoon sa lokal nga City Civil Registry. Ang mga magtiayon nga permanenteng residente sulod sa labing menos 6 katuig sa syudad, kwalipikado alang sa insentibo. Ang mga minyo nga wala pay 6 katuig nga residency alang sa trabaho sa ubang lugar mahimong masakop basta ang ilang tagsa-tagsa ka mga kapikas magpabilin sa syudad sulod sa labing menos 6 katuig sa panahon nga pagsaulog sa ilang golden wedding anniversary. Right, daghang salamat ka BGJ. Welcome back mga ka-BG at mga higala usan diri sa BG. Di mo yun, Basic Goods. Kini ang inyong ka-BG, babaerong good boy, Ian Werbana. Mga ka-BG, padayon niya po kita sa pagkatuon og serbisyo publiko. This time, atong gibisita usan og gihatan og personal protective gear. Ang atong banggiitan nga mga rescuer sa Cagayan de Oro City Risk Reduction and Management Department. O atong tan-awon usan ang atong operasyon tama or operation tabang sa atong mga minahal na mga frontliners. Let us watch this. Sa pagpadayon sa atong Operation Tabang sa Bisaya Good Basic Goods BG Party List, atong hatagan og pagila ang atong mga emergency frontliners. Sa panahon sa katalagman, kalamidad, pandemya o bisan sa uban pang mga emerhensiya, ang atong mga emergency frontliners makanunayong andam. Busa atong giduaw ang Cagayan de Oro City Disaster Risk Reduction and Management Department aron sila makahimamat. Sa atong pagbisita, atong nakahinabi si Sir Nick Habagat. I'm Nick Habagat, ang Department Head sa City Disaster Risk Reduction and Management Department sa Cagayan de Oro City. Gisaysay ni Sir Nick ang sinugdanan sa ilang dawatan. Nang sukod din ni pag-start ni Mayor Moreno 2013, no? So, ang office established na pero ang mga naa din is naailain nga magi-detail lang, dili gid sila ingon na din ni jud naka-assign. So from other offices, gi-assign lang din sa City Disaster nga office. So ang gimo ni Mayor Moreno, nagkuha jud siya ganang mga tao jud nga naa jud din naka duty sa atong CDRMD nga office, no. We started 2013 with only one vehicle, no. Muna natong di pa din siya matawag og ambulansya. Patient transport vehicle na siya, mga PTB lang. And then, kani siya, dala na tanan. Kung wala emergency, magpuni sakyan sa admin. Magpuni ang matos mga kabaranggayan, maghatag og mga kung sa atong mga IEC din na nakuhan. Tanan-tanan ni siya, dili lang ni siya pang emergency run. Diya ta nagsugod. So, muna'y kana siyang murag kuhan kina, close kina sa mga kasakyan natin kami functional gyapon, gadagan gyapon. Gikan sa simpleng sinugdanan, karon ang CDRRMD sa Cagayan de Oro aduna nay mga sumusunod na serbisyo. Sa atong operations diri sa atong 24-hour shift na atay urban search and rescue team, kung kani atong emergency medical services yung TEPA na team nag-duty diri 24 hours, no? So ingana ang ilang shifting, and then ang atong na emergency call sa karon since 2017 through 911 na kita, through 911. So all networks, landline kana libre, free siya, no? So ang accessibility sa atong emergency hotline ako na kayo kuan ako na kay scope mo ng atong response na kadako sa kay dali naman ta ma-access. And right now natay 15 ka BLS nga ambulances, but ang daga na ang run na everyday is kaning atong unom ka team. So natay unom ka ambulansya on standby, and then the rest nasa atong uban nga mga activities nga need pod need po sa atong mga emergency nga responder nga on standby. Ato pong mga equipments nga dili po din basta-basta lang
kaning guan. So kuan po siya internationally kuan po siya mga equipments na to. So pwede na tama ingon na we could compete even sa mga dagkong syudad sa gawas sa nasod, no? Dili lang sa Pilipinas. So natay may na klaseng equipments. Ang CDRRMD aduna po'y gipangbansay alang sa urban search and rescue operations na andam mo responde sa mga sumusunod: collapse structure search and rescue, road crash rescue, swift water rescue, animal handling. Gawas niini, ipasigarbo sa CDRRMD ang ilang manindot na mobile kitchen o water tanker na labing mapahimuslan sa paghatod og serbisyo sa panahon sa kalamidad, kini og daghan pa. Dili simple na mahimong emergency responder. Sa trainings, especially sa itong mga personnel, every year natay training sa paghitabo. Dili lang kaning gasulod din sa itong office ng atong mga newly hired, but bisag kaning atong mga hired na mga personnel are still kanang undergoing some refresher ng mga trainings para pud ma-enhance ang ilang mga skills, dili patayan may ana. So napil na silang activities. And then ang kaning atong mga newly hired nganong ingon sila nga lisod kay ang training din sa ato is it's because atos lang gi-ready to respond on a dili man yun sayon, dili dali mo responde sa ka disaster, dili ka mo. So ingana no, kung imo siyang kung taphaw lang kayang pagka-train, pag-amot sa lisod yung gaya ng mga sitwasyon, dili yun na udasman, dili yun na mo dili sila well prepared, well kuan sa ilang mga skills. So munang nakalisod din munang nakalisod nga musulod din lisod yung gaya. Ang training, especially sa urban search and rescue, is dili jud siya tiyaw, no? Ilang yung singot ug dugo jud na ilang sakripisyo din na para mahuman ng 6 months na training. Si Sir Nick adunay gipanginaot. Ampo lang yun na kaning departamento, kaning mga serbisyo magpadayon, no? Antod sa antod matiguang na tatod mo retire na agya po ni masustain na to ning sa klaseng serbisyo. Ug alang sa kalampusan sa ilang departamento, siya adunay tambag sa kadaghanan. Ang akong message lang sa tanang kagayanon, so kung sa sila kaswerte with this kind of services na atong opisina, sa karon ang amo yung concern is especially sa atong mga road crash incidents. Dili dyan siya tiyaw ang data kung tanaw ninyo, hadlo kayo kay silent killer yun siya. So I hope na kitang tanan mga motorista mag-amping sa kadalanan, bisang gani karon pati ang atong pedestrian, daghan ng cases na side sweep na yan, daghan ng cases. So siguro ang diya jud ang among gihangyo kaning tanang mga motorista sa pag-amping, no? Dili lang sa ato ang dalan, pati sa atong mga tiyan. And sunod lang yun sa balaod. Kung na mga emergencies din na sa inyong tagsa-tagsa sa mga lugar, always remember to dial 911, no? Dial 911. Free na sa tanang networks, pati ang landline. Dili lalim ang risgo na ilang ginatubang sa atong mga rescuers sa matag adlaw aron lamang maprotektahan ang mga kagayanon. Tungod niini, kita sa BG Party List isip pasalamat sa ilang walay puwas na serbisyo alang sa katawhan. Karon, kita na pod ang mihatod og dugang proteksyon alang kanila. Sa kanunayng hulga, labi na sa COVID-19, sakto lamang na sila atong hatagan og personal protective equipment. Sa Bisaya gyud na party list, daghang kay salamat sa inyong donasyon. Di na mo ni malimtan, no, nga kay pipilar yun mo na kay numdum sa sa among kabisi, sa among kapan sa among pagserbisyo sa tao sa Bureau. Dako kay ning part, no, nga inyong ihatag sa mo nga mo magamit, no, dugang kay daghan gayud na nga mga services nga ginahatag which kaning inyong gidonate among magamit. So
Happy kayo itong mga personnel, nakita nila ang quality, ang kanindot sa inyong gihatag, ang mga PPEs. So, daghang salamat. I hope na di mo mundas pagtabang. Alright, daghang kayong salamat sa Cagayan de Oro City Risk Reduction and Management Department ug sa ilang department head nga si Sir Nick Habagat. Thank you kay Sir. O daghang kayong salamat sa inyong mahinungdanong serbisyo alang sa kinatibuk-ang Cagayanon. Mga ka-BG, tutukan sa nato ang isa pa ka Duterte Legacy, pamana ng pagbabago. Ato kining tanawon. Dumating sa mga punto ng buhay ko na muntik na po akong hindi makapagtapos ng aking pag-aaral. Mas wala talaga pong makuhang pera yung parents ko. Ang tanong nila sa akin is, kaya mo pa ba? Kasi kung hindi mo na kaya, umuwi ka na lang. Pero ang sinabi ko lang sa kanila, magpapatuloy ako. Kahit hindi na kaya, kakayanin ko. Mahirap po talaga yung buhay namin. Wala pong pangmatrikula kaya nag-stop po sila sa pag-aaral. Since elementary kasi ma'am is self-supporting student na kami. Tuwing bakasyon po, nagtatrabaho po ako sa kahit saan po. Minsan doon sa Baguio nag-aalaga po ng bata. And then yung kapatid naman namin na iba, doon din po sa Baguio sa mga relatives namin. Kasi nga po gusto talaga naming mag-aral. The burden of people from the hefty cost of tertiary education, my administration worked with Congress to pass a landmark legislation, the Universal Access or Tertiary Education Act in 2017, which provides free education to college students and state universities. 1.6 million students are no longer paying tuition and miscellaneous fees in this country. 500,000 are getting tertiary education subsidy. 200,000 are getting tulong-dunong, plus the other scholarships. So, more than 2 million young Filipinos are able to achieve their dreams because of RA 10931. So, I am privileged that I was given the opportunity to implement it. Dahil sa tuwa is talagang tumalon kami. Napaiyak din kami ma'am kasi dalawa po kaming nakuha nung una. Then sobrang tuwa kasi alam na namin na mabibili po namin talaga yung mga pangangailangan namin. Ang TES po, ito yung bumago sa aming buhay. Ito po yung nag-drove sa amin mas mag-aral po ng mabuti. Free na lahat, kaya super pasalamat nga po kami dahil sa programang ito is makakapagtapos din kami. Dahil dito, nakapagtapos po ako ng pag-aaral, nakapag-take po ako ng licensure examination for social workers. And salamat sa Panginoon dahil pinahintulutan niya pong mapabilang ako sa listahan ng mga top-notchers. Napakalaki at napakasayang blessings nun or pagkakataon na kung saan ay mas napatunayan ko sa kanila na hindi ka lang dapat ito magtapos sa pangarap mo na to. Kailangan mong lawakan na hindi ka lang dapat dito. Kasi may mararating ka pa, may maaabot ka pa. Mga ka-BG, usa na po sa atong mga sangguniang kabataan leaders ang makapagpadayon sa serbisyo publiko to the next level. Mayroon naman usa natong sa atong pakiginabi kaniya aron iambit kanato ang mga programa o proyekto para sa mga kabataon-unan sa probinsya sa Siquijor niaging tuig. So karong hapon ato sa makauban pag-usab si former sangguniang kabataan Siquijor Provincial President Rael Dea Tubarong na karon usa na ka Siquijor Provincial Board Member. Wow, ano yan nasa linya? Maayong hapon, Ma'am Board Member Braille. Hello. Yes, maayong hapon sir, maayong hapon sa ato ang listeners, most especially to the Bisaya Youth and of course to Secretary Martin Andanar for giving me another opportunity nga ma-interview diri sa inyo ang station.
Right, alright, Ma'am Board Member Brian, no? Ma'am Board, una sa tanan, congrats po sa imong pagdaog. Isip number 1, numero 1, ka board member sa probinsya sa Siquijor. Can you share to us your experience running as a board member? And how do you compare it to your experience, no, as a member of the Sangguniang Kabataan Office? Go ahead, Ma'am Brian. Okay, sir. If sa election nga side, ang pagdagan sa Sangguniang Kabataan, pareha ra gyud sila sa pagka-provincial board member nga lisod, daghan kayong stressful events nga nahitabo. But then, in Sangguniang Kabataan, I run as an independent nga party. The difference is, as I run at the position for provincial board member, kauban ako ang Partido Siquijor nun, led by Congressman Saldi Villa, Governor Jake Vincennes Villa, and Vice Governor Mayling Quezon Brown. So during sa amuang campaign rallies, sa pagdagan namo, ako ang experience sa pagdagan pagka-board member, mas natagaan kong opportunity nga makita kung unsa gyud ang kinahanglanon pa sa mga Siquijor nun. Kay sa among gibuhat, sir, nag-adto gyud mi og mga barangay. We had series of barangay visitations, nangumusta mi sa mga tao. It's just that during the election, di gyud malikayan, there were a lot of black propagandas and negative campaigning from other parties. So mulang naoy nakalisod, one of the challenges during the running, as I run for the provincial board member, pero na ang Ginoo, na ang mga Siquijor nun nga kinasing-kasing gyud og full support ang gihatag sa akoa ug sa among partido, and I'm very thankful for that, sir. Matay Ma'am Board, no, di ginamalikayan ng mga black propaganda nga mga kalihukan ba, mga pangdaot sa atbang. So mo na ginaang Tinuod yun, sir. Part na So gyud siya sa ang mga politika. butang, Ma'am Board, no, sa imong natun-an, sa imong paglibot-libot sa Siquijor, labi na sa mga panginahanglan sa imong mga kababayan, ka, Ma'am Board. Yes, sir. During our barangay visitations, isa gyud sa gipangutana ni Governor-elect Jake Vincennes Villa kung unsa ang mga panginahanglanon sa kada barangay and per municipality diri sa among probinsya sa Siquijor. And most of them, of course, requested of road improvements, some of them kay sa health services. Ang isa po sa gipasaka nila is pagpahuman sa ilang covered court, sa ilang barangay facility. And of course, positive ang response sa current administration na mo karon nga mausad ang mamuno gihapon this coming 2022 regarding aning mga programs, projects na gihangyo sa mga katawhan. And it's very timely, sir, kay ang amuang governor-elect isa gid na sa iya ang gitutukan even his time as the congressman ang road development projects. And mo ginay mas ipatdayon pa, and mas nakita gyud namo, sir, ang mga kinahanglanon nila specifically on health services regarding on the job employments or economic empowerment. Alright, by the way, Ma'am Brian, isip newly elected board member ka na sa inyong probinsya. Can you tell us unsa ang imong mga plano, programa para sa imong mga kadistrito? Go ahead, Ma'am Brian. Yes, sir. I started with our campaign the last time with PPCRV. Nangutana gid sila kung unsa ang isa sa mga unsa among plataporma. And despite of the many duties and responsibilities sa amo ang gusto nga mahitabo sa probinsya sa Siquijor, as provincial board member, I would like to take on this 5 nga committees and of course programa and proyekto. First off is the Committee on Health. Kay panahon sa pandemya, isa ko sa gisaligan ni Congressman Jikoy og ni Governor Jik kauban ni Vice Governor Mimi sa pag implement sa ato ang mga COVID-19 health protocols, and of course paglikay ani nga disease and pagpadugang sa mga health services. And paglingkod na ako as provincial board member, isa sa akong pagatutukan is ang Committee on Health, wherein we will have additional medical equipments, healthcare facilities, ang ato ang dugang nga serbisyo panglawas, and of course ang ato ang healthcare legislation. And kini amog yung pangayoon ang tabang sa national government, and of course so the newly elected President of the Republic of the Philippines, President Ferdinand Bongbong Marcos, together with Vice President Inday Sara Duterte, labi na sa Department of Health nga mangayo gid mi og funding pohon-pohon and approval of our requests, whatever it could be, additional medical equipments and healthcare facilities para
makadugang sad ni og hatag og mga serbisyong panglawas sa mga taga Siquijor. Second is the tourism. We all know, sir, nga ang probinsya sa Siquijor, same with other cities, provinces, and municipalities, turismo gyud ang isa sa amo ang source of income diri sa probinsya sa Siquijor aside from other areas of development diri sa amo ang probinsya. So sa tourism, amo ang pagatutukan ang ato ang tourism legislation such as the tourism code, ang pagtugon sa mga problema nga mga hinaing or issues and concerns sa ato ang mga resort owners or mga restaurant owners. And of course, sir, amog yung paningkamutan nga mas iyagyag pa, mas ilathala pa ang amo ang mga tourist spot destination, tourist attraction. Basically, sir, we are going to show the beauty of Siquijor province, our healing island, not just to other neighboring provinces and cities in the Region 7, but to the entire country of the Philippines, sir. Kay lahi ra gyud ang healing nga makuha nimo diri sa probinsya sa Siquijor. And of course, sir, the social services. Kay isa ni sa amo ang nakita during our barangay visitation nga we do really need to tell the people what are the government programs, what are the government services, and of course, padayon atong paghatag og mga serbisyo para sa mga person with disability, for the women, for the children, for the men, for the family, for those who are neglected and abused, and of course, for the LGBTQ+. And basically, sir, the gender and development program, as much as possible, mas isulong gid nato ang mga angay nga programa, proyekto, or any assistance. Specifically, sir, isa gid sa amo ang nakita diri ang medical assistance. Kay dili man gud kitang tanan kayang mabayran ang ato ang mga hospital bill. So isa sa mga initiative sa current administration is ang through the Malasakit Fund, through the medical fund of Congressman Jake Vincent Villa, through the collaborative efforts of the Department of Health Region 7, kay makahatag yun mi og medical assistance sa mga Siquijor nun. Hinaot nga mas madungagan og ipadayon gid namo ni sir diri sa Siquijor. And of course, as kabatan-unan man gid ko, sir, and kabalo ko nga full support ang gihatag sa kabataang Siquijor during sa ako ang pagdagan as provincial board member mo, na makaingon ko nga nag-number 1 ko tungod sa gyud pod sa salig og suporta sa mga kamatanan-unan. So, even if I am no longer the SK Provincial President this coming June 30, 2022, I will still support and continue the youth development programs and projects, specifically training, sir, para sa ila ang future job employment. And of course, ang di-gid na ko kabyaan nga advokasya sa nako, sir, aside sa health o sa youth development, ang insurgency awareness. Kaya I always believe mag-unsa ang tanang proyekto o programa sa gobyerno kung gubot sad, chaotic sad ang atuang probinsya or atong pamamahala. Munang padayon ang among campaign, pagkandak og campaign awareness, sir, bringing the government services closer to the people and telling them the communist terrorist group overview and its deceptive recruitment. Kay kami, sir, proud kami diri sa Siquijor. Kami namami o Youth for Peace El Fuego chapter or the Siquijor chapter nga youth serving organization siya, sir, nga nag-advocate sa insurgency awareness, partner sa other government agencies, nga ang amo ang isa sa proud nga result diri is katong sa kabag nga party list, sir, kabalo magita the 5 party list. Kagamay ilang rating dire kay mas na-inform ang mga katawhan kung unsa ang party list na dapat natong pagabotohan. Same with the Bisaya Gyud party list and other existing party list nga nagtabang og tinud-anay gyud nga tabang ilang ihatag sa mua. So with that, sir, all these programs and projects nga amo ang gusto nga maabot, first gid nga mong buhaton is the needs assessment survey. Kay as much and as long as we have the data na aming mapakita sa regional o sa national level, kabalusad mi nga the more ang funding ihatag nila sa amuha. So once again, sir, paglingkod na ko as board member, health, tourism, social services, youth development, and the insurgency awareness campaign, together with the needs assessment survey, hinayo namo ni og implementar, sir, para sa kabatan-unan, para sa mga Siquijor nun, o para sa probinsya sa Siquijor. Okay, Ma'am Breno, speaking of kabatan-unan, curious lang no sa imong mahimong reaction or tubag niini or opinion sa pagsulong sa barangay kung ang sangguniang kabataan election 2022 postponement, no? Ang pagpostpone sa atong SK mga election ng barangay. Pabor ka ba usab niini, Ma'am Board Member Brian?
Yes, sir. Regarding on this question, sir, muhatag sa ko ginagbay nga background kay year 2020, sir. Supposed to be election na siya, barangay and SK election last year 2020. But October 2019, isa ko sa napilian sa National Youth Commission through the National Youth Parliament nga muadto sa Senado o sa House of Representatives para amo ang ipasaka ang Senate bill o bill sa House of Representatives nga dili usa ipadayon ang election 2020 for barangay and SK for this valid reasons. Una, sir, kung nakulangan gyud mi sa pila ka tuig 2018 to 2020, that's only 2 years and a half nga galingkod mi as SK. And kulang ra ang time nga gihatag sa amoa. Second is we are still waiting for the COA guidelines during that time, the budget processes, which is na-aksyonan to siya dayon nga ni-release og guidelines, joint memorandum, ang DBM, ang NYC, ang DILG. And thirdly, sir, we are still on the process of adjustment sa pag-adopt sa SK Reform Act, sir. Kay amuang batch, this batch of Sangguniang Kabataan is actually the first batch na mag-implement sa SK Reform Act of 2015. So there were a lot of adjustments. And as of now, sir, as to the question if pabor ba ko nga i-extend na po ng election, also lahi-lahi magkita og opinions, but for me lang, sir, 5 years is enough. We've already done our projects, programs, and activities, and let us give this another opportunity to the new youth leaders nga gusto sad or naasad uy ipa-implementar pa nga program, proyekto o activities. But then, I also heard the side of the barangay officials kay ang atong mga barangay officials, mga good sir, together with our SKs, they previously had a training regarding sa implementation of the Mandanas ruling. So most to'y nakalisod, sir, kay syempre if we will elect another new set of officials, another training for the said Mandanas ruling. But then, walang to, sir, the COMELEC, the Congress, the Senate must also see to it, balance kung angay pabagyod ipadayon ang election or angay bagid siya i-postpone. So, kinahanglan gid siya i-balance. But for me, sir, as always ginaingon sa amo ang congressman-elect, we need a new and fresh mandate coming from the people nga basing nga nanang sila ganahang elect. Kay sad to say, mga good sir, not all, I will not generalize, but there are some SK officials nga they are not doing their duties and responsibilities. So it's about time nga ila siguro i-give up na ilang position, ihatag sa naapaoy matabang sa mga kabatanunan ug sa ila ang respective jurisdiction. So, for COMELEC and to the rest of concerned government agencies, sir, ang ako lang yung ikaingon nga let us balance nga di sad maapektuhan ang pag-implement pohon sa Mandanas ruling, sir. Okay, daghang salamat, Ma'am Brelo. Lastly, no, katapusan na sa ni ako nga pangutanan nimo unsa ang imong mensahe sa imong mga kababayan, no, o sa mga taga-suporta karon nga laing hagit tapos ang imong atubangon isip number 1 board member sa probinsya sa Siquijor. Go ahead, Ma'am Board Member. Thank you kaayo sa opportunity for this opportunity nga madunggan sa any platform sa social media ug sa inyo ang station, and of course to Secretary Martin Andanar for helping me during the campaign period and during the election, dili lang sa emotional nga part but even to the entire aspect as I run as provincial board member in the province of Siquijor. So sa mga taga Siquijor, sa mga Siquijor noon, una sa tanan sa unang distrito, lungsod sa Siquijor, Talingting o Larena, daghang salamat kaayo, kinasing-kasing akong pagpasalamat sa inyo ang dakong maryorya nga gihatag sa ako nga gi-number 1 gyud ko ninyo nga pagka-provincial board member. Akong ikaingon nga di ta mo pakyason sa inyo ang pagsalig nga gihatag sa ako kung unsa ko kaaktibo as SK Provincial Federated President, mas ihatag pa na ako ang 100% pagyud, another 100% pagka-provincial board member, and as always, akong dunggon kung unsa ang mga issues, mga needs and concerns. Pero ang ako ra yung ikaingon, Sir Rafi, sa mga taga Siquijor nga dili nato pabayaan ang provincial government of Siquijor itself nga maulang ang magsulbad. Kabalot ang tanan nga unity
ang sulbad sa tanang problema. And of course, diha nato makita, diha nato ma-implement, diha nato ma-realize fully nga nganong gipasar man ni President Duterte ang Executive Order number 70, basically the whole of nation approach. Kaya ang gusto nga ihatag niya sa ato nga bisag unsa ang problema or challenges nga ato ang mahibalagan sa ato ang tagsa-tagsa ka local government units, sa atong tagsa-tagsa puhi. At the end of the day, ang atong Ginoo o kitang tanan ng mga sikihudnon, kitang mga Pilipino ang mas kinahal nga magkayusa para masulbad ang problema. So, one problem is the problem of all government agencies, all Filipino, og same diri sa secure province. So magkayusa ta, the election itself is already done. Political differences must be set aside, and kinahanglan gyud nga unahon nato og sulbad kung unsa ang problema, dili ta magkahiusa, but kinahanglan gyud nga kita sa Sikihor magkahiusa ta, kay the more we get united, the more we get the better development and governance diri sa atong probinsya. Thank you. Daghan kay salamat sa panahon na imong gihatag kanato diri sa BG Party List Basic Goods Bisaya Gyud. Daghan kay salamat no, dalaygon ang Ginoo kanimo, Ma'am Board Member Ma'am Braille, no? Thank you kayo. Thank you very much mga ka-BG. Mao kato si atong Sikihor Provincial Board Member elect number 1 si Ma'am Braille Dea Tumaro. Mga ka-BG, tutukan sa natong isa ka Duterte legacy, pamana ng pagbabago ato kining tan-awon. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Wala na ko naaba nga kung sa kadako akong gihatag nga og sakit, problema sa akong ginikanan, kung maigsuon sa akong asawa. Ito nga kapila mihangyo nga akong ginikanan nga magbag-o ko maigsuon, wala gihapon ako nagituman gumikan kay nalulong lagi ko sa kumbaga na-addict na jud kay ko sa drugs. I call on the Philippine National Police, the barangay chairman, the mayors, the governors, all those occupying seats of power and authority not to lower their guard. There will be no let-up in this campaign. We will not stop until the last drug lord, the last financier, and the last pusher have surrendered or put behind bars or below the ground if they so wish. Nung start ng ating presidente, nagpagawa siya ng mega rehabilitation center. At the same time, ang kagandahan dito kasi, tayo lang ang gumagawa nito sa buong mundo, na kung saan, meron tayong tinatawag na Community-Based Drug Rehabilitation Program. O ito yung tinatawag na CBDRP. In short, mas marami yung naaabot ng ating pamahalaan na paywoods at marami yung nababago nilang buhay. Wala katuan ko sa akong barangay captain, gibuluntan ako akong pawalingon kay ingon po na akong tinikanan akong pamilya nga sige kay mo na panahon sa imong pagbag-o. Until now 5 years sober na ako sa drugs, wala na ko ka gamit. The fight against illegal drugs of this administration brought to us a better peace and order landscape. Over 1.2 million surrendered, and the people felt safe because wala nang nangaharas na drug addict, walang tambay na addict. Yan ang naging resulta. Grabe nga ako ang pasalamat sa gobyerno nga usa ko sa natabangan, usa ko na naluwas sa ako ang bisyo, sa ako ang ginadiling druga ng bisyo. Sumudo nga karon nagpuyo ko nga malinawon uban akong pamilya, uban akong asawa. Pasalamat ko nga kaya. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga ka-BG, laay na sa original Bisaya Music Featured Song of the Week ang atong hihatod ya kaninyo. Makarong hapon na din sa BG Bimugyo Basic Goods. Originally composed kini sa Binisaya kang Domingo Mingoy Lopez o arranged kini kang George Hernandez.
ang Rosas Pandan. Sikat kini nga gikanta usad sa gipasigarbong Cebuana singer nga si Miss Pilita Corrales. And by the way mga ka-BG, nauray Tagalayas version na sa ini gi-compose ni Mr. Levi Silerio. Ang Rosas Pandan usa ka klase sa balitaw o usa ka debate or dialogue song diin usa ka dalaga og litaw nagkompetensya ay kung kinsa ba gyud nga mas maayo sa pag-express pagpadayag sa ilang gipambati gikan sa romantic verses niini. Ato paminaon kini ang Rosas Pandan version sa former lead vocalist sa UP Darnodown. Ako idolo gyud ni si Miss Army Milyare. Ania si Rosas Pandan, gikan ko'y tawon sa kabukiran. Kaninyo'y makikumanuban sa loob at malingawan. Malitaw daya kong puhunan, mayang kabilin sa kong kinikanan. Awit kang labing karaan, yan maraming at tunggamunturan. Dikading, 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 ayay sa kong balita. Palindot bagong saya, kaya mo kakapunga. Dikadong, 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 ayay usap si Todong. Natanaw, kaintay, nagtabi sa iyong laway. Ay, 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 ayay sa kong balita. Kalindot pa masaya, kaya mo kakapunga. Dikadong, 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 ayay usap si Dodong. Nagtanaw, kaintay, nagtabi sa iyong laway. La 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 Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! O mga ka-BG, inyong nabati, inyong nadunggan ang Filipino folk song Rosas Pandan, popularized by Miss Pilita Corrales. O originally composed by Domingo Linggoy Lopez o arranged kini by George Hernandez. Ipahungaw na sana ang atong gugma nga walay pagtuha-duha. Mga ka-BG, daghan kaayong pamaagi, actions, pulong, apil na sa pagpangga sa imong langga. Expert na tantanan na, expert na tanapagtanan na ana. Mga ka-BG, kay bisan man og high-tech na takaron, effect yapon ang mga old school style ato no. I-try ganin na og pangharana. Apila na to balitaw nga way kana papaagi sa pag-express sa gugma. Og sure na gid kayo na nga naagi malanay nga dughan ni ana. Sulay gani na mga ka-BG, dikit mo magbahay. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Okay, mga ka-BG. Mga ka-BG, wala na tayong panahon, no? Dili na kita tapos ang inyong programa. Kanunay, handa mo tabang sa atong mga ka-BG. Magkita-kita na po tayo sunod Sabado, dili lang sa BG. Timog yun, Basic Goods. O live kita madunggan karon sa DCXL 558 RMN Manila, DYHP size 12 RMN Cebu, DXCC 828 RMN Cagayan de Oro, DXBC size 93 RMN Butuan, DXRS size DXRS 918 RMN Surigao o DXMB size 48 RMN Malaybalay. Makita usag kita sa social media platforms sa RMN Facebook ug Bisaya Gyud Facebook page, Bisaya Gyud PH, Bisaya Gyud Surigao del Norte ug BG Basic Tools Facebook page. Instagram usad ang Bisaya Gyud. Subscribe na, share, comment ug atong YouTube channel usad sa Bisaya Gyud. Pwede sa mo kontak sa atong hotline Bisaya Gyud. Hotline number sa Smart 0908-850-1364 o anang sa Globe 0917-848-6469. Ako, ang inyong igsoon, BJ Babaero Good Boy, Ian Werbana, Amping Perme, mag-apo o magkita-kita na po tayo sa ganun lang sa BG, mga ka-BG, sa BG Timog Yun, Basic Goods! Bisaya, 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 Bisaya! Bisaya! Yun!